Naghisgot ang atong mga pagbasa karon og kahimtang sa ulipon og sa taong gawasnon. Lingiyay mong tupad, ing nagawasnon ka. Kamong mga asawa, gawasnon mo sa inyong bana o naulipon mo sa inyong bana. Kamong mga bana, gawasnon mo sa inyong asawa o naulipon mo sa inyong asawa. Mga anak, gawasnon ba mo o naulipon mo sa inyong ginikanan? Mga ginikanan, gawasnon ba sad mo o naulipon sad mo sa inyong mga anak? Ana. Kamong mga parishioners, gawasnon mo o naulipon mo sa inyong pari? Ang pari, gawasnon sad o naulipon sa parishioners? Kitang mga Filipinos, gawasnon ta o naulipon ta sa ato mga leaders, political leaders. Ang ato sa mga political leaders, gawasnon ba o naulipon pod sila natong mga Pilipinos? Kung ingon ani ang atong mga pangutana, unya matubag nato siya with freedom, nindot kaayo. Ang ato lang konstitusyon nangandoy gyud na siya og freedom. Freedom of expression. Gawas nun ba taron nga mo express sa atong mga gustong isulti? Kitang mga Filipinos karong panahon na gawas nun ta o dili? Kamo nalay maniid ana. Og ngano man nga naa maning pag-oppress sama atong panahon sa World War II nga ang sa to ang Japanese ni invade dinhi sa ato sa Southeast Asia, unya gusto nilang himuong ulipon ang tanang nasod. Og dinhi sa Pilipinas, mao ni ang atong gi-commemorate karon, Araw ng Kagitingan. Mga 5 years gyud to, 1940 nga ris 1945, nga muratag gihasi og maayos mga Japanese. Daghan nato na ulipon, daghan sa kuno mga babae na rape og gipatay sa mga Japanese, mga sundalo, perting pinatyanay. Gagubat, wala na'y eskwelahan, wala na'y trabaho, sige na lang dagandagan, siging tago. Unsa man tong hitabuan. Ug hangtod karon naa gyapon na Ukraine, Russia, karon sa kuno posible Taiwan o mainland China. Nya mura ra batag mo appeal sa kuno, mao man to'y gi-announce sa kuan kadtong atong leader sa military. Ganahan pa mo mo-appeal? Nagrally sa ron dito sa Amerika na social media against sa ilang bagong presidente nga si Donald Trump. Nganong naa man ni kita sa dinhi, naa sa tay mga rallies, naa tay mga siging hearing diha sa Congress, diha sa Senate, naay mga kiha diha sa Supreme Court. Nya niya lang gyapoy mangumpanya nga mag-eleksyon kuno. Nya inig humag-eleksyon, gubot lang gyapon. Nganong niya maning sitwasyon na? Nya gasto pa kaayo. Ang atong kagubot sa nasod, kagubot sa kalibutan, dagko kay gasto. Nangahasol pa ta, nangahurot pang atong kwarta ginasto, ngano man ni? Lingiyay mong tupad, inana, ngano man ni? Pangutana ba? Sa atong unang pagbasa, ni adinhi tulo ka tao, si sa to? Shadrach, Meshach og Abednego. Mga Israelita ni sila nga nabihag kay na-conquered man to ni Nabucodonosor ang Israel og nabihag sila. Mura sa tubag invasion sa to sa Japanese nga nis Pilipinas. Sa dihang gipriso na sila, gusto sa hari nga mosunod gyud silang tanan sa iyang ipabuhat. Labi na gyud ang pagsimba sa mga diyos-diyos sa hari. Sila si Shadrach, Mesach ug Abednego di man mosimba, kay ang ilang simbahon, ang ila ra man gyung Ginoo, ang Dios sa Israel, ug mao sa nay atong gisimba karon nga atong gitawag og usa ka Dios, tulo ka personas, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Mao sa nay atong continuation niining maong pagsimba sa usa ka Dios. Gikondisyonan sila sa hari, og di gyud mo mosimba, ako mong iiksa sa nagdilaab nga hudno kalayo. Tan-aw natog makaluwas ba ng inyong Dios. Unsa may tubag sa tulo ka batanon? "Mahal nga hari, di na lang ta maglalis ana kay ikaw goy hari. Og imo ming iiksa didto og luwason mis among Ginoo, iya gid ming luwason. Og di sad mi niya luwason, aw, di gid mi maluwas, pero di gid mi mosimba ang imong Dios-Dios." Kanang ilang sinultihan nga ingon ana sa inyong paminaw, gawas nun sila o naulipon? Kusga. Kusga pag yun. Kana. Mao na. Ang gawas nun ay nga tao dili mahadlok mamatay, dili mahadlok silutan, dili mahadlok prisuhon. Mao na'y gawas nun. Sa Team Marcos o Team Duterte, hay Manilay nagpakita nga murag gawas nun. Naa ba o wa? Kana bang di mahadlok magantos, di mahadlok prisuhon, di mahadlok patyon? Hain man ani sa Team Duterte o Team Marcos? Ako lang gining i-insert kanunay kay ga abo, wa na. Hapit one month na lang mag-eleksyon na ta. Nya naa ra di aning duha ka teams ang dagko nga mga kandidato. Kanang mga independente naa say pipila ana di amo panig sa Team Duterte, di say uban ni panig sa Team Marcos. Generally speaking, ang nag-contest karon sa atong midterm election, Team Marcos o Team Duterte. Ato sang i-check. Usa na nis ato mga check, sige tagmisa dinhi. Nya di ta kamaong mo relate ngadto sa atong political situation. Freedom. Kanang atong pagbutar mao nay pag-express sa atong freedom. Pero kung ang atong pilion mga ulipon sa sala, ang atong freedom maulipon pod sa sala. Mao na ningon si Kristo, ang tinuod nga moulipon ninyo dili si Nabucodonosor, dili ang mga Romanhon during the time of Jesus, dili ang mga Japanese during our World War II, dili ang mga Espanya during the Spanish occupation sa atong Pilipinas, dili ang mga Americans during American occupation sa atong nasod, kung dili ang sala. Nilingyay mong tupad, naa kay sa. Muna pilio nato, di man gyud kalikayan naabatay sala o wa, pilio nato nining umaabot nga eleksyon kadtong mga kandidato kandidata nga minus og sala. Nya unsa may timailhan aning mga taong minus og sala? Dili mahadlok magantos, dili mahadlok mamatay, dili mahadlok og atakihon sa ilang mga kaaway. Kamaong lig-on sila, dili sila dali nga maratol kung atakihon sa kaaway. Sama sa mga apostoles, gigluto sila, gipatay sila, wa mahadlok, sige lang yapong buhat sa pagsangyaw. Sama ni Hesus, buot siyang patyon, nitubag lang yapon siya tinarong, nya iya yapong gi, wa gyud siya mahadlok nga mosulti. Ay, dili oy. Sige lang mong pangangkon nga ang Dios inyong amahan, pero nagsige mong paningkamot pagpatay nako. Unsa man gyud rason nga ako gikan man ko sa Dios, nagbuhat man ko sa mga buhat nga Dios nun, nganong inyo man kong patyon, pruiba na nga dili mo anak sa Dios, na makak mo, mga ulipon mo sa sala. Gisulti na ni Hesus, bisan pa man gilibutan na siya sa buot mo patay niya nga authorities during his time. Napatay ba siya o wa? Uy. Tubag. Napatay ba si Jesus o wa? Kusga. Ano, di man mo ka mutubag, naulipon sad mo. Napatay siya sa mga authorities. Mao nay atong gihandom karon nining atong Lenten season, labi na gid sa Holy Week celebrations, ang iyang kasakit og kamatayon sa krus ni Jesus. Pero atong gisumpayan, duna tay Easter Sunday ug Easter season, ang pagkabanhaw. Nahitabo sa na sa first reading, si Shadrach, Mesach ug Abednego giiksas kayo, daghang naghilak ato tingali nga mga kaliwat nila, pero sa didto na sila sa kalayo, nakita nga nangatangtang ang ilang gapos og naglakaw-lakaw ra sila sa kayo, napun-an pagyug usa anghel ang kuyog nila, wa sila maunsa. Og didto nakita ang tinuod nga freedom, ang kagawasan naa ra gyud gikan sa Ginoo. Mo na si Kristo ra gyud atong manluluwas sa kaulipnan sa sala. Si Nabucodonosor naulipon sa sala. Kasagaran gyud dali nga maulipon sa sala, mga igsoon, kanigyong naay gikuptan nga gahom ug naay gikuptan nga kwarta. Mao na peligro kay nang naa kay daghang kwartang kuptan nya naa sa kay gahom. Dinhi sa simbahan, kinsa may dunay kwartang gikuptan unya naa say gahom? Kusga. Ayo, ayo kinaibaw mo ang pari. Nakaron unsa man say akong buhaton aron dili ko maulipon, kinahanglan ako ginang buhian ang kwarta ug ang gahom. Unsaon man nako paghimo? Ato nang gipangtukod og balay, atong gipanghatag sa mga kabos, mga masakiton, mga scholars, ato nang gipanghatag og sa ato mga workers, sa ato mga kapilya, ato nang gipanghatag didto. Nagtukod tag mga kapilya, nagpaayo tag mga kapilya, ginamit kining kwarta nga inyong gihatag dinhi. Diha man sa slot-slot or diha man sa ato mga donations. Naatay Paris Finance Council, mao nay nagkupot sa tanang records og sa nagkontrol sa kwarta. Ako isi pari, mudawat na lang kog stipend, ang tanan akong buhat dire recorded kay aron mamonitor gyud ang kwarta. Ako nang gibuhian ang kwarta. Kay maulipo niya ako ana. No? Nya kining gahom, kini akong gahom, ako sa ning gigamit aron inyo kong sugoon. Gilingi ako, unsay sugo ninyo nako karon? Unsay inyong gustong isugo nako? Ang ako rong present nga sugo, giingnan ko sa parokya ninyo, pamaligyag slot, Father. Ikaw ra gyud makabaligya ana kay mag-celebrate ta sa Holy Week, mag-celebrate ta sa atong pista. Wa tay kwarta. Mo nang gisugo ko ron ninyo pagpamaligyag slot. Nya karon kay gisugo man kong pamaligyag slot, baligya ko ninyo. Ang problema, magpasugo basad mo. Kamong naay kwarta, kamong naa say gahom, unsa man, inyo basang ipaambit ang inyong kwarta ug ang inyong gahom nganhi sa simbahan? Ipalit sa nagslot, unya ialagad na sa simbahan ang gahom. Naama mo'y authority para mo disburse og kwarta, kay inyo man ang kwarta, desisyon ni pinaagi sa inyong power nga mopalit mo dinhi og slot. Mao na ni atong update karon. Ang akong i-focus lang kay mao man ni atong immediate kani yung God's Healing and Deliverance Powers, GHDP. Kay karon ra ning kutob May 3, less than 1 month na lang ni. So dako-dako para manida. Pero ug ato gining paliton, di man gini magdugay. Murag open-open pa man atong GCash karon, ato man ang gi-flash dinhi. Na, pero ang akong GCash murag hapit na mapuno. So ang atong halin niabot nag 19,349 ka slots, naa pay 50,651 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Oh, di ba? Anya, mahurot ka ni. Dali ra kay ni hotdon, kaya nga to rong sa YouTube channel pa lang nako, kamo mga subscribers, pila na mo kabuok karon? Pila na ni atong YouTube? Mga 243 or 244 na to thousand. Kaning 204, awa pa na ma-update, 244 naman to. Unya 50,000 ra man ni ka slots ang available, tag 100 pesos. Siyaro kamong katunga aning 244,000 katunga ana, mamalit lang mong tag 100 karong simanaha. Sunod simana, wa na, hurot na. Pero naulipon mo sa inyong kwarta, kay di gyud mo gusto mo let go, moingon man gyud ang kwarta, "Tiguma ko, tiguma ko, tiguma ko." Mao man gyud i-demand sa kwarta, "Padaghana ko, padaghana ko." Isa, "Uy, 1,000 naman ka, himo akong 100,000." Nya 100,000 naman ka, "Himo akong 1 million." Maana man ang kwarta. Sa unya, 1 million naman ka, "Himo akong 1 billion." Nya maabot na kag billion, "Himo akong trillion." Mao na way katapusan ang pagdemand sa kwarta. Mao na rong naatay mga leaders sa kalibutan o leaders sa atong nasod, purti ng mga datoa na na sila'y mga millions, na na sila'y mga billions, nag-away lang gyapon tungod sa kwarta. Way hunong, makig-away pag yun tungod sa kwarta. Pero wa mo maulipon karon, mopalit gyud mo og slot. 100 pesos ra ni. Palit lang. Unsa may buhaton? Inka, "Pader, lisod man mi, pader." Sayon ra kayo. Pag-exercise lang mo fasting and abstinence. Fasting. Kaon lang mo kausa sa usa ka adlaw, nya kadtong uban ninyong pagkaon og snacks, ayaw na to gastuha. Tiguma to, nya inig tapos simana, ipalit og slot. Kitang tanan nga gustong naay freedom from the bondage of money, the bondage of power. Kanigyong money and power mao ni ro'y dagko kayong mga leaders or mga gahom nga nag-ulipon sa daghang mga tao. Nya kinsa tong maulipon aning kwarta o gahom, mao sa to sila'y maulipon sa mga tao. Si Nabucodonosor, gusto niyang maulipon ang tanan, kay naulipon naman sa siya sa kwarta ug sa gahom. Kinsa ron sa atong mga politicians ang naulipon sa kwarta ug sa gahom? Ayaw na nagbutare. Kana bang mga politicians nga siging pangwarta? Kana bang mga politicians nga i-impose gyud nila ang ilang gahom? Di na na nato butaran. Pilion nato kadtong mugastos ilang kwarta para natong tanan o kadtong andam nga moalagad sa atong katilingban aron masumpo ang kaulipnan sa sala. Sa ato karong nasod, ato gining ako ning balik-balikon, daghan kayong naulipon sa sala. Unsa mang mga salaa ang nag-ulipon ro nato? God, number one gyud, graft and corruption. Kining kanigyong kurakot, gamay pa kong bata, kadungog na ko ana, 1963 man ko natawo, kadungog na ko anang corruption. Hangtod na lang karon, hapit na ko mamatay, mao lang gyapon na graft and corruption. Kaning drugas, gamay pasad ko, batanon pa kun ana ng drugas, karon naa lang gyapon ng drugas. Sunod, kaning insurgency, kanibang mga tao nga gustong gubon ang gobyerno, pinaagi anang underground movement. 50 na kuno na katuig kapin, hapit na na mo sa 60 katuig silang nag-operate dinis Pilipinas. Hangtod karon naa lang gyapon na sila. Gani ang pipila nila kuno nagkupot nag mga posisyon sa atong gobyerno. Nag-ulipon gyapon na nato. Nya niya pa ning sala sa sugal. Kaning sugal, grabe gyud. Scatter ug uban pa, tungits, swertres, manok, hantak, sige yung sugal. Ilingya imong tupad, inawap ka manugal. Sige sugal. Kasino para sa mga arang-arang pagkabutang. Ana. Nag-ulipon sa ninato, nanga-adik na. Ana, sunod kaning sex. Sinful sexual activities. Why mga kasal siging sex? Hangtod na lang pulos laki mag-sex, pulos babae mag-unay na lag sex. Naani mga lugos tungod gyapon na sa sex. Patyon ra ba ighuman ang uban? Hastang mga ginikanan og mga igsuon muunay na maglugos sa ilang kaugalingon nga mga kaubas pamilya. Labi na gyud ang mga stepfathers, kasagaran mubuhat na magdautan ang mga uyuan, mo rape naman sa ilang mga pag-umangkon. Apil na sa ning nagwali, kaming na nagwali, muunay naman sa parisyoner tungod gyapon na sa sala, sexual sins. Kani pipila lang ni akong hisgutan, napay daghang sala nga nahitabo sa tong katilingban karon nga niulipo nato. Kinsa man sa Team Marcos o Team Duterte sa atong tan-aw ang maningkamot og naningkamot based sa ilang track records, pagsumpo niining maong mga sala nga akong ipanghisgutan, mo'y atong butaran. Kay kun ang atong butaran nagpadaghan aning maong mga sala, maulipon lang gyapon ta hangtod sa kahangturan.